Walang dunyok na! Ano no? Luoy kayo no? Wala nang kabalos? Ayangan! Balakot tayo! Kadagurang lawas no, may buot! Mabay una mo sulong, muhilak di ay. Hala, lingawan nila diha oy. Hindi na po kay katawan nila diha ba? Basig ako na pud na. Tuon ako be kay maglabilatan na pud me. Guys! Speaking of the devil, naabot na po! Na, daan ko pa? Ako kikilabak nila ba? Hilak na nun! Loser! Sige! Katawan lang ka na niya! Nakabalon lagi ka na! Kaisa! Ano lang talaga yung kagyata? Baligyan niyo mo na! Basi gusto siya mo balos kay para mahilak na po siya ba? Murug anak gid bay! Gusto mo balos! Kung makabalos. Palagotan ko ninyo! Sige! Magdulat na kayo! Mabalos ko! Hala! Gusto ko ubay! Balos hindi aron! Sige na! Tara na ba? Makabalos ko ba na? Puro makakalalas ninyo kahapon! La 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 la! Uy! Ato lang ang suklan! Pero di na ito kabalson! Bitaw no! Kinihilak na po! Tara, ipaila ko na po na to. Sige! Siguro na. No! Sige! Karon, makabalos na ko ninyo ron! Buwang mo ha! Sige! Magkumpiyanta! Karon na ganang panahon bay! Nga makabalos na ko nila! Sige! Dapat ha? Kulo brata! Hayang! Sige na! Kumpiang bayayang! Makulong! Mahayang! Dapat siguro na sila bay! Nga ako na may babalong ka na lain kayo! Wala man may nagsabot! Ganyan ito nga ranjog ka! Malugod. Sige na! Magsugod na naman! Lagi ka na magalan nyo! Hali ka sa na makahayo mo! Nagsugod na na! Manday ha! Lahat na lang ikaw ninyo ha! Lala! Mandag ako na po ikaw ninyo! Sige! Gagagitahan nyo malaki ba? Lalaki ko ikaw! Agoy! Kaloy! Makabaloy! Ikasakya sila kayo! Ikaw na lang ko! Sige na, ibutang na, kilabayan na ka na mo. Ay, dili di ay. Daan ko pa. Wilak yun. Uy, hilakay. Tiguang na ba ya? Oh, di ra ba kaangayan? Alangan nila! Ikaw na po ko ninyo! Ang lahat taligin ninyo ikaw! Damo kayo! Balangon ka! Ana! Ito yan! Nakilari ka man ha! Kalalagin mo! Nagkasalan mo ha! Nalagin mo ang baka mo! Nagkasan kayo mo ha! Kinsa man to? Bakit niya kayo ha? Gunyok! Sarete! Sorry, gay ha? Manala na magkuhan ng ate! Manala na ba't ka? Kawan lang ka.